Oh. Mare! Ay, Mare! Pare! May gabi! Oh, may gabi, Mare! Ano ka, Mari? Masay na, Mare! Ay, wala, Mare! Nagluto-luto si Nagluto, Mari. luto. Ala, kalami, ano, Mare? Sa mga, Ang sabi ito! Yuli na ko, Mare! Ay, Oh, Mare, ko gamit! sigap ito, para yung pari ba magganaan mo, mag-music mo, para magsisayaw mo. Mare, uy! Ah, wala na. Sige, uli lang na, Mare. Lami lagi kayo, Mare! Oh! Oh! Kakaon, Mari. Kakaon. May pare, Mare, ha? Sige, Mari. Sige. Sige, Mare. Sino, Mare? Oy! Ay, Mari. Ulit, tanik ako. Kaliro. Ay, masih gamit ito, panani mo. O, sige, mito pa ni mo, pre. Ay, ulit, di mo. Ah. Sige, sige. Sige. Ano, nabi na! Nagluto ni pare, Mare, oy! Ah. Ah. Kakaon. Salamat. Kakaon. Sige. Kakaon, Mari. Hindi ka alam, pre. Nagsapon na. Uli pa. Wala mo silingan dito kana mauli sa kanang kuan mga bagkito unsa ba diha? Ha? Ako pa yung una na ko kaon ba? Unsa ba tukon ako ni?